Ako dahil si Pastor Ricky Yungod. Salamat yung una sa Ginoo, labi na ni Jesus nga ako manluluwas. Nga gihatagan ko niya kay gayunan nga mamit na ko ang milenya 20 years nga negosyo. Nya pasalamatan lang kung dako kayo ang si Sir Alan Aton, CEO sa milenya. Nagigamit ko siya sa Ginoo na laghimo sa negosyo nga pagmasa. Niya ako yung kang pasalamatan ng Ginoo tungod kay usa ko sa mga pinakauna nga karat saver sa milenya. Nganong nahimo kong first karat saver gumikan kay akong gitinuod og trabaho sa milenya. Gigugulan ako og taas nga panahon. Gigugulan ako og mga sakripisyo aron lang mo trabaho gyud sa milenya. Ug tuod man tungod kay naghago ko akong nakuha ang akong gidamgo nga sakyanan, pinakadamgo nga sakyanan nga SUV. Salamat kayo sa Ginoo ana tungod kay wala pa po yung Ginoo nga nagtabang nako, dili ko na nako ma-achieve. Ako i-challenge tong mga kaubanan namo, labi na tong mga pastors usab nga doon na po idamgo sama nako nga makasakyanan nga mo trabaho para sa milenya. Kung nakasugod man, tinudpon gyud og trabaho. Kung kadtong yung naguna-una nga gusto po dili lang kay makasakyanan lang mo asin sa usab ang kinabuhi, tagai og dakong pagtagad ang milenya nga negosyo, suportae, trabahoa tungod kay ang milenya makahatag gyud siya og kausbawan sa kinabuhi sa mga tawo nga nituo sa milenya. In spite sa mga daghang mga problema, labi na kay nagsugod pa ang company, piduli na siya maoy rason nga dili na to makabot ang damgo, labi na ang akong damgo ang sakyanan nga in just less than 2 months nakuha na ko ang sakyanan. Dili lang kay easy nga pagkuha ko, dili doon ay mga sales requirement nga gi-require para makuha na ko ang sakyanan. So makausa pa katong gusto ug doon ay damgo nga makasakyanan, trabaho seryoso ka ang milenya. Kaya diha sa milenya makabaton tag kausbawan, good income ug ang damgo nga sakyanan makuha diha sa milenya. Daghang salamat ug maayong hapon.